Minus ra ang pagsaka sa presyo sa mga basic commodities sa kamerkaduhan, kini base sa monitoring sa Department of Trade and Industry. Subay niini ang Kapitolyo miumol og Provincial Price Monitoring Council aron matutukan ang presyo sa mga palaliton. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa monitoring sa Department of Trade and Industry dinhi sa Sugbo, dili kaayo daghang produkto ang mipaumento sa presyo. Gikan sa mga basic necessities, kilangkuban sa dilata, gatas, kape, noodles, sabon, pan ug uban pa. Sa kapin 180 ka mga produkto, 7 ang nipaumento o gikan 2 ngadto sa 10%. Kung presyo ang hisgutan, kapin sa piso ang aumento. Matod sa DTI, didto sa kauluhan, dunay commitment sa mga manufacturers ning maong mga produkto nga mopatuman og price freeze o dili mo pa aumento sulod sa 3 ngadto sa 6 ka buwan. Gusto sa DTI kapangayuan usab sa commitment ang mga retailers ug manufacturers dinhi sa Visayas. There's so much of competition that it's checking on the price pressure and don't get a kay kompetensya. I think the suppliers, the retailer side, they are absorbing part of the cost just to maintain their niche, just to maintain their share of the market. Usa sa hugot nga gitutukan karon ang presyo sa mga bugas humay. Ang DTI muabag na sa National Food Authority kon NFA sa monitoring sa presyo. Isip tubag sa pagsaka sa presyo sa commercial rice, solusyon ang pagpakatap sa pagpamaligya sa NFA rice. Guwapa kayo ang bugas karon sa NFA. Oo. So mura siya commercial rice. So if it is selling, it will sell now at 32. 32. Flood the market with a 32 peso per kilo rice. Lessen yun ang pressure sa commercial rice. Aron hingpit nga ma-monitor ang presyo sa nag-unang mga palaliton, may executive order ng gikatakdang pirmahan si Governor Junjun Davide. Kabahin kini sa pagpaumol na sa Cebu Provincial Price Coordinating Council. Langkuban kini sa Kapitolyo ug lain-laing ahensya gikan sa DTI, Agriculture, Health, DENR, Energy Department ug mga pribadong sektor. Gilatid man as balaod, no, mandated as balaod. Ikaduha, tungod man ni sa kini mga panghitabo karon nga nakita nato nga gawas sa inflation ang resulta, nagsaka ang mga presyo. Usa sa tutukan ang mga mupatuyang sa pagpasaka sa presyo. Usa sa mga gimbuhaton gyapon nila is actually to recommend measures. Siguro pwedeng mag-recommend sila og pagpasar og mga balaod nun sa probinsya aron nga matagag kanang ngipon ingon aron nga nay mga sanction. Ang suggested retail price mao na atong guide, no? Okay. We call them if they go beyond excessively na gyud. Right now there is no price ceiling. There is no automatic freeze. So wala gyud tay basis. Nico Sereno, Balitang Bisdak.